Samtang nasugdan na gyud ang COVID massive testing sa tulo ka mga barangay sa dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Apan giklaro sa mayor nga dili pinugsanay ang pagpaubos sa nasong rapid test. Ano ang report? Sa mga extraction sites, gipahigayon ang massive rapid testing sa nahaunang mga barangay. For safety purposes, narata sulod sa atong sakinan, diin ato ang gianinaw usab karon ang pagpahigayon sa massive test diri sa barangay Basak, Pardo. Usa lang ni sa mga barangay diin gipahigayon karon ang massive test sa COVID-19. Ubos ni sa program Balik Buhay sa tulo ka mga urban cities diri sa Sugbo. Gipaniguro sa mga health workers nga luwas ang ilang pag-administer sa COVID rapid test sa usa ka area sa eskwelahan. Nagsulob sila og kumpletong personal protective equipment sa paghimo sa procedure. Dili swabbing kung dili dugo ang ilang gikuha sa mga mulupyo nga napaubos sa proseso. Sawa pa ang test, gipapirma sila og consent form kay matod sa mayor, dili pinugsanay ang pagpaubos nini. Voluntary man na. Okay. Bisan pag ni-sign sila o pwede sila mutunga, dita kapugos. Karong adlaw gawa sa Basak Pardo, may pahigayon usab og mass testing ang inayuan og Basak San Nicolas. Nabantayan nga gamay ra ang mga tawo nga may paubos sa test. Gipadayag sa mayor nga mahinungdanon nga masayran kinsa ang mga tawo nga adunay virus aron mapugngan ang pagkatap nini. Gihupay usab niya ang kahadlok o gipaniguro nga 1:1 ang mga guantes nga gamiton sa mga health workers so kwahi sa may gawas nga mga taho nga dili sila mag-ilis og guantes. Ako nang giimbestigar, akong giadto, gitan-aw nako, giobserbahan ako. Ang nahitabo di ay mo ni dunay ang mga nurses 5 ka gloves. Inikaw man sa usa para di na madugay. Hubuon to. Ang sunod na sad nga gloves. So it is not true nga way ilis-ilis. Mas maayo pa hinuon kay ni human sa usa ka gloves hubuon kato nang sunod after una pas after 5 years dili kay unya ra manghugas after. So 1:1. Ang mass test kabahin sa Project Balik Buhay nga mao rekisito sa transition period gikan sa enhanced community quarantine ngadto na sa general community quarantine. 10% sa populasyon sa matag barangay ang gitinguha nga mapaubos sa mass testing. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.